Hi guys. Mao ni akong bayaw nga buotan yung kaya akong nga bayaw ni. Sana all. Mao ni among gianhian sa mga pandatubayan dire kini. Ika 50 years old. Soban atong buslot ba? Onya di aran ginagupaan niya asawa akong iso no. Hintali ko dito. Ning undang siya o aning ning absent sa trabaho. Kay inap ka 50 kali ko ni. Ika 50. Ika 50 years ni siya kalihukan. Jadi ako intang kumpare. Kini ako kumpare. Simple ra kayo ni siya kaning kuan siya sa ban sa amin si Dor. Bre, unsa nga kuan mo ban bre? Asa ka nga kuan sa ban ganin mo? Kuan, Maranta. Maranta ban? Adre sa Markusan? Maranta ban. Oh. Si iko ko diri yapte. Mao ni tinuod nga naabot kini Markusan dinhi baka mao ni og ani mo Markusan, way lain makit-an yo des terminal nga DTL. DTL kana isa ra DTL ni, sorry pre. Ay na dispatcher. Dispatcher sa kuan ani. Saban Maranta. To. Boss Nestor. Mo ni ana si Boy Matik oh. Butang ibutang mo Maranta dia. Nestor Maranta. Na si Boy Matik oh. Bisa di Boy Batik. Ops. Pasok. Boy Matik. Tag 600 ka pen oh. Mo ni gipalit sa ako ang bayaw nga gipainom in taon lagi mga pandatubayan kay dito sa baryo to para mabot. Mo ni si dispatcher sa Maranta. Ana lang. Ya pre, nako ibliti og mo sakay kog kuan pre? Ako rin bahala. Okay, salamat kay pre. Kay basig di masalaan ko gamay diri sa Margosan nga og ganang magpliti lang ko ba? Kaya naman ka ko bayad. Salamat kay pre. Amo na ha. Kini siya medyo pungkol tod ni siya pero naning kamot ni siya panginabuhi siyang anak. Anak kani. Oy, pero iduot na sa kuan. Profesional ang anak kani na maestra. Duhay maestra ni. Simple ra kayo na. Na doktor. Dito dong. May doktor isa. Inana ka simple ako kumpare. Marbusan. Dong. Ina asosasyon Maranta. Asosyon maranta ni. Mo ning anhim dire kay tungod kung bayaw po do. Kay tawag man sa kuha nga mo assist po lagi man dire ihawag man daw. Di like mo ay sa mo na. Di mo mula mo ana. Sa YouTube channel na mo. Up. Like mo. Kuman di ara ag ginakosgan nga asawa. Up. Dara si Boy Tanso. Up. Di ara ko ang magkuang. Ba. Mo gani pinakamagkuang nga nga. Ayaw. Kinakosgan asawa ni. Create ka no. Wawa ko no siya kano kana cellphone. Aga na patubag sa kamera. Ala. Ni absent siya kalab kay ni yang bana. Ika 50 years ko niya. Yang bana. Kita ganti sa. Wag ganun daw. Labi ta kay kanta ganun daw. Di, kanta mo sayaw ko. Birthday na yun tayo. Hi guys. Onya kay na iniabot nga kinakusgang anak nga mo ni senior junior yung anak niya. Ops. Di kay dagdagong ni uli ko kay dibok si papa. Ops. Basi ka na kasi yung kasi. Tawas ko magkumangko nagpatiti. Kay gigutom na kuno yung anak niya. Ops. Di araw sana hilaan daw ninyo bae ni laki kana bae na laki kana daw le Guys. Guys. Laki na laki na akin eh di lang ko mo kanan eh secret millionaire sa Margosan mo ni kaning Shout out sa mama day. Kayo Naka sa YouTube. asa papa mo ba tukot Ay, papa pa rin ako day. Birthday na akong papa niya. Di ulit ko na mo. ikapila ko sa niya ikapila edad niya Golden year ngayon. Bagay! 50 sa kalihukan Sige, tayo ka no. Orang sa idong ko 50 sa kalihukan Dan dari dah. Direk. dia
later. So atong padayon ang atong programa sa mga sa opinion song. Nindog ta atong katawhan. To God be the glory. To God, say. To God be the glory. Great things He has done. So lovely the world that He gave us His Son. Oh yes, it is life and atonement for sin, and open the life gates that only God. Dante pa kayo na, dante pa kayo safeguard, niya katahan, pauban siya ang mga pamilya. Adiha sa balang mas kabatang lugar, na-enjoy celebration sa birthday. Kung gumawa na yung duman, maupang mag-celebrate si Hope sa birthday sa imong mga ina. Nagkaluhan ako ng duman ko niya birthday. Katak na sa gabi yun ako po utang ang yung si Sister Nining kung unsay wish niya kay Gano ay matot siya ang celebrant atong higayon na si Harry Herodes na ingon na siya nga pangayo bisan unsa sa akong adlaw. Betaw, kanunay din ako nga basta Ginoo jud niya. Pangayo din ako sa iya nga kadagiti. Kauban din ako siya nga mangalagad sa Ginoo. Matay osan. Amen. Happy birthday, brother. 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까 Sana all. Sa tanan. Kulang pa ni Pierre. Mungkin dapat time na makain karon. Tungod sa tigigan kung lupon ba. Pero sige sa kanya pabat dili ni patuwa di semana ba tukar. Domingo day atong agi Domingo. Domingo man ka. Mabangon ko magre-record sa balik ko daw ko sa birthday. Sa ganina, sige kung bisod pa kay kantok na mo sa among trabaho na. Tingin yung kayo mo to na ulan pa si Mati. Muna na ulan dito nang tawag daan ko diri o sa ulan ba diri wala man. Niya ako naging ato Domingo, ingon siya nga loy. Imong kurunlas na akong inom kay sa birthday na ako ari diri ha kay. Mo ni ako birthday na ako inom. Gar nahinuduman gyud ako ang imong giingon sa ako nga pero birthday na ako di na ako mo inom. Ganyo kay sa ginuha na akong imuhang itinuod. Okay ra ako imong kaistoryahon kay dili man ko Ginoo. Pero ang number one jud ko makikistorya ka sa Ginoo nga di na jud ka minom mas mao kinakanin do. Kaya ako pwede ra man ko nimo inon-ingnon nga ang tao pwede ra man ilaron ang tao nga di na ko mo. Kaya ang tao pwede ra sa aran pwede ko pakyason. Pero ang Ginoo pag sa aran di gyud magpakyas ang Ginoo. Mao na nga wag ko kalimot sa imuhang kuangar nga dinhi ka muinom jud ko karon kay di na ko mo inom karon human ako birthday sa 50. Amen. Muna nga mga kuanga nga declaration sa imuha nga tama tong ingon na ni ma'am nga pinaka-importante gyud moalagad gyud sa Ginoo. Kingano man gihimo ta sa Ginoo nga importante gyud sa tanang butang. Mao na nga tong ilang ipang mas nindot gyud nga kinigiuna ang prayer meeting. O sa pagtawag sa inyo ani. Servisyo. Kingano man amo maging unahon kaya ito pagpangitan kinabihan sa langit yang tanang butang ikadugang. Mao na nga pinaka-nindot nga ang ibilin sa paghatag pa sa Ginoo nga kinabuhi naturon ato yung iservisyo sa Ginoo. Amen. Sa itong laban ng pamilya. Karon nga niya po na mo napon ni mga igsuon mo mga igsuon malipayo juga mo ginakuha sa imo o labi na gid ang akong kalipay kini nakita sa kabot. Amen. Sa langgar ang imong ingon iya ito Ugya sa Ginoo ang tanan in the name of Jesus. Amen. Kanyang buntaga, nakita to ilan ni ina. Kuyawan ko kingon mo, balitan niya po ng bigay. Pasan ba? Ba't na ako? Sige mo. So, atong handom nga, nga sa gapon,
wa ba imposible sa Ginoo. Matud pa sa mensahe silba nga ang Dios gusto gyud nga maghiusas wag pangalagad tibok panimalay ni pamilya. Pero why imposible sa Ginoo gar nga ang kasing-kasing nato hitapon nga magkauban mong tibok pamilya sa pangalagad. Matud pa sa mong bayo mo lang ninining kaninsaan. Pwede man daw ang tao saran. Kung ang Ginoo tigot pwede yung saran Ginoo mo na atong handom nga tantanan mga lagad kita unya sa iyang pagbalik makaplagan nito nga matinumanon. Muna ko muli sa inuwagan o may hapon. Amen. Ato yung sunod ang response ni Brad Israel. Susunod ko rin. Salamat tanan. Kunyo kanin mo dire. O kanin siya akong kuan na vlogger kani mao ni siya umba. Sa tugaw daw kanito pada to vibes kanito ni umba makita mo ani. Gibidyo ni. Kita mo ni ugma ni. Mo ni gibidyo ni tuyo niya. Maulan ni Oh, ugma. Oh. Pada to flight kuan pag tanaw man ni makita mo ni ugma sa imo. Oh. Oh. Palto na dagan salamat kayo. Patay, dito patay. Murag. Tumusagan, wala. Go. The Lord, amen. Happy birthday! Prayer ni Under Yaban. Apel po sa atong schools. Ginoong Diyos ni takna mahal sa kagabiyon amon ka kinakasalamatan tungod sa ngayon gihatag ka namo nakabaton sa mismong panglawas o ganyan ni takna sa kagabiyon sa usa kami di padimalay among puntahan nila nini inigar kaubas kabataan nagsuon o manamong tanan ro Dios nga membro sa Iglesia Adventista ikaw Ginoo magapanalangin ka namo iunsab kining grasya nga amo karon saluhan ang Panginoong Diyos yung makaatake ni Kalibon kabasog panglawa sa mga kapanalangin mo ang kakamil na po sa nito ka panalangin mo din sa salamat din sa pagkakampo Happy birthday to Selamat bos. Selamat bos. Aku mau chat out bos sekarang bos. Ma'am. Happy birthday. Ipakai Dubai eh. Happy birthday ma'am. Saan siya na ba? Saan siya na ba? Larawan. Happy birthday ya. Punya ada siapa dulu? Bawa lang nga nila. Wala yun na. Okay na kayo na. Happy birthday. Happy birthday. Muna classmate na Oh, may classmate. Di arang asawa. Ay, dili ako isang adlaw. Dara kong igsoon. Asawa sa nag-birthday ra. Gapa kaya. Mo action man siya kabulaka. Ya, asa tong birthday? Gawas na, gawas. Bisa ano mga? Bisa ada siya? Dato ba? Ugma din ni inom day. Asa ra birthday? Dai. Hubog niyo nula. Wala din ako boy. Wala tay. Hubog gawa. Ako mag-inom pero abot ugma. Inom gyapon. Ala. Bisa ada we ka? Bisa ada we ka? Ha? Dito, kapag ka mag-usap dito ka. Kita naman ka, tiguang naman. Birthday ya, birthday. Bumati ko. Bumati. Gusto na. Pakas eh. Piding. Uma, content na po. Wait. Ano yan? Uli na me, karon. Ikaw Antonio. Salamat kayo sa birthday.
Mapsan ni ulan ba? Okay guys, uli na po ni Kumbustila. Bye da.